Bisan sa kalisod, giaginod mi sa among amahan aron mabuhi mi, bisan walay inahan. Tawagan na lang ko sa pangalang Ruel DJ Sam. Tinuod ko ni nga pangalan, tungod dili na ko ikauwaw ang nahimong struggle sa akong amahan para lang makasurvive mi, bisan walay inahan. 25 years old ko DJ Sam ug ako ang bunso sa among unom ka mag-igsuon. DJ Sam, bata pa lang ko namulat mi sa sitwasyon nga sigig away ang ako mga ginikanan tungod lagi kay grabe man pud kapalakira ang akong inahan. Pila ka beses na siya nga nasakpan ni Papa nga dunay ka sex nga lain. Or bisan kami mga anak niya naka-witness jud ni ana. Pila ka beses jud namong nakita ang among amahan nga maghilak na lang intawon sa daplin ug isumbag na lang niya sa punuan sa kahoy o di ka sa pader ang iyang kalagot. Pero giantos na sa akong amahan DJ Sam, tanang pasakit ni Mama, aron lang doon nami matawag nga buo nga pamilya. Gikaminusan sabi sa among lugar DJ Sam, kay lagi, ultimo raman kaayo mi, maglisod man gani mig kaon katulo sa usa ka adlaw. Tungod ako may bunso, DJ Sam, pila ka beses nga naka-witness ko sa kahayupan ni Mama kauban ang lain niyang lalaki. Samtang tua sa eskwelahan ang ako mga maguwang ug si Papa nang inabuhi. Si Papa DJ Sam, mangingisda dinhi sa among lugar. Dunay mga panahon nga ikuyo gani mi niya kay every time nga mahibilin mi sa balay, sigihan man mig kulata ni Mama. Labi pag mangayo mig pagkaon niya DJ Sam, iyahaming pang pasakitan. Mao nang ginadaan na lang mi ni Papa kay aron nga maiwas mi sa bunal ni Mama. Ginabuhatan mi niyag payag-payag daplin sa dagat og didto mi niya ginabilin og balikan lang human managat siya DJ Sam. Patay na ang mga ginikanan ni Papa. Mao nang wa nay kaagapay si Papa sa pagpadako sa amua. Samtang ang mga ginikanan ni Mama DJ Sam, if ever man mangayo mig tabang niya, insulto lang ang abuto ni Papa. Ingnon nang unya niya ang among amahan nga pobre pa daw sa ilagang paut ug deserve daw niya ang tanan. DJ Sam, Sabado kadto, way klase ang ako mga maguwang. Maong sabay ming unom kang Papa nga na masul. 6 PM siguro to ang oras DJ Sam diyang niabot mi sabay. Murag igo-igo lang god nga ningit-ngit-ngit-ngit. Natingala mi nga mingaw man kaayo sa among bay. Naadi ay kayugyug si Mama sa kwarto nga laing lalaki. Ug ang worst pa ni ana DJ Sam, igagaw pa jud ni Papa. Giutong na lang sa kong amahan ang tanan DJ Sam. Wa gyud gubot nga nahitabo ni adtong tungura. Hinuon, mi aksyon nagbiya si Mama namo. Kay muuban na siya sa laing lalaki. Apa niluhod si Papa og nagpakiluoy. Naghilak na mi ni adto nga time DJ Sam tungod kay bisan ingon ato si Mama. Dili mi gusto nga biyaan mi niya. Dili mi gusto og guba nga pamilya. Nagstay si Mama DJ Sam, pero wa na siya ginatagad sa akong duha ka mga maguwang nga niadtong higayuna mga but-an na pod ug nasabtan na nila ang tanang panghitabo sa among pamilya. Usa kay gayon ni ana DJ Sam, kusog ang balod. Apan gipugos gihapon ni Papa nga managa tungod kay wa lagi mi makaon pagkaugma. Tingklasi pa naman DJ Sam. Nadisgrasya ang bangka ni Papa nga iyahang gigamit. Maayo na lang gani kay nakaluwas pa siya. Apan nabalik gyud ang iyahang usa ka bitiis og daghan pud siya mga pangos DJ Sam. Nagpahulay si Papa og pila ka semana. Pasabot ni ana, wa una siya kapanagat. Og tungod kay alang kang Mama wa na may pulos si Papa. Mao pud to ang time nga gibiyaan nami sa among inahan. 15 years old ang akong ate ni adto nga time ug 14 anyo si kuya. Pero sila na ang mibarog, isip mga ginikanan namo ni adtong higayuna samtang gapaalim pa si Papa. Naluoy ang among mga silingan DJ Sam, maong gihatagan mi nila og hinabang. Samtang ang opisyales o kapitana sa among barangay, nangayo pod og hinabang didto sa among lungsod alang kanamo. Ubay-ubay pod to ang nalikom DJ Sam. Ang ako mga maguwang sab naluoy ang ilang mga teachers ug mao na lang po'y nihatag og pamasahe kay kinahanglan pa man mo sakay og tricycle paingon sa ilang eskwelahan. Nakadawat si Papa ni adto nga time og ayuda nga 10,000 pesos.
Maupod to ang gigamit ni Papa aron nga ikapital og gamay nga barbecuehan. Sa night market mega paninda DJ Sam og sa tinuod lang, palangga jud mi sa Ginoo. Kay napalago to ni Papa ang gamay nga negosyo. Sakto ra pod nga nakuhaan na mog inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Nakapaeskwela pod sa amoa. Ug nag-working pod ang akong tulo ka mga igsuon DJ Sam aron nga dili kaayo mabugatan si Papa sa galastuhan sa college. Wa na pod nagminyo si Papa ug wa na pod nagparamdam si Mama. Human naka-graduate sa akong mga maguwang, ni abroad sila og nakabaton og arang-arang nga trabaho DJ Sam. Ako ang pinakaulahi nga estudyante ni Papa. Og last year lang, naka-graduate na gyud ko sa kursong engineering. Apan wa na naka-witness si Papa tungod kay gikuha naman siya sa amoa 2 years ago. Sayang lang, kay nilampos ko nga wa siya sa akong kiliran samtang nipasok ko. Sayang lang kay wa na ko natuman ang saad sa iyaha nga kung ugaling man makagraduate ug makatrabaho ko isip engineer, pinakaunang sweldo jud nako ikaon nako siya sa pinakamahal nga restaurant sa among lugar. Gikuha naman siya sa amoa DJ Sam. Apan pasalamat gihapon ko sa akong mga igsuon kay bago pa man siya nawala ning kalibutana. Nakasuway siya nga migaan ang among kahimtang. Kay nagasuporta man ang akong mga igsuon nga tuwa sa abroad DJ Sam. Ambot ba DJ Sam, wa naman po nga minyo ang ako mga igsuon. 35 years old na gud ang among kinamagwangan. Pero single gihapon hangtod karon. Siguro nahadlok na sila og nangatrauma na tungod sa naagian namo sa among inahan kaniadto. Siguro no DJ Sam kung doon na may rewind sa kinabuhi, siguro pilion namo nga sayo milayasan ni Mama aron nga dili nagkaayo taas ang pag-anto sa among amahan sa iyang kiliran. Pero sayod ko nga nagbalipayon gihapon si Papa kung unsa man ang among na-achieve sa kinabuhi karon. Og para sa among inahan, ginaampo na lang gihapon namo nga magbalipayon siya sa iyang mga choices sa kinabuhi. Unta kami ang una ug last nga pamilya nga iyahang giabandona. Kay di gyud lalim ang magdako DJ Sam nga way masangpit nga inahan. Pero happy gihapon ko kay taliwala sa tanan, mi barug jud ang among amahan. Maunang sa mga anak diha, unta sulito ninyo ang kahigayunan nga kauban pa ninyo ang inyong amahan. Kay wa nay rewind sa kinabuhi. Dagan kayong salamat DJ Sam sa paghatag pagtagading akong storya sa kinabuhi. Unta, makuhaan kinig leksyon sa uban. Apil na pod sa mga ginikanan. Happy Father's Day in heaven na lang sa akong Papa Ismael. Imong follower DJ Sam, Ruel.